versicle mga igsoon ko, pero isa ra ka verse igsoon ko akong basahon din sa libro sa Proverbs. Praise God. Bulahan ang tao nga mamati kanako, nga magabantay matag adlaw sa akong mga ganghaan. Ang tanan magingon mga ganghaan. Nga maghulat diha sa mga haligi sa akong mga pultahan. Praise the Lord. Ang Hebrehanon Kapitulo 3, versikulo 12, praise God, hallelujah. Nagaingon siya dinhi, magmatngon kamo mga igsoon, basi nga diha kang bisan kinsa kaninyo, maanaon yay dautan ug dili matinuohong kasing-kasing. Ang tanan magaingon, dili matinuohong kasing-kasing. Nga magataral kaninyo sa pagpamiya gikan sa buhi nga Dios. Ang Dios magapanalangin sa iyang mga pulong, Pastor Bernie, hallelujah, magaampo sa iyang mga pulong. Gamahanan nga Dios nga mong gialagad sa makausapa o Lord God, nadunggan namo pagkabasa sa mga pulong. Pinagi si mong ubos nga ulipon o Dios, Pastor Ramon Kaayuhan. Nagaampo kami o Lord God, naning oras sa amahan. Tagai o Dios, ug kahibalo ug kaalam ang matag usa sa pagsabot sa mga pulong madunggan sa matag usa karon. Ug gamita makusganon pinagi si mong espiritu ang imong alagad karon nga magawali. We give you back all the glory, honor and praise. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpak na makusog diha sa Ginoo. Praise God. Og makapamalik na kamo sa pagpanglingkod mga igsoon ko. I'm very sorry mga igsoon ko unang niabot nga dini kaninyo karon igsoon ko Shannon Folin og si Melissa Folin mga igsoon ko nga Bisaya ug mga igsoon ko mo'y tinuod. Praise the Lord. Hallelujah. Well, samtang nga magapaminaw sa pulong sa Dios igsoon ko, praise the Lord, and I hope nga kanibang preparado ang atong kasing-kasing ug una mga igsoon ko. Praise the Lord nga anda mo dawat diha sa pulong sa Dios. And ano nga unsa ang naa sa imong pagbati karon, unsa ang problema nga naa diha kanimo, apan wala ko'y pakialam mga igsoon ko, ang importante ang gisugo sa Dios dinhi kanako, nining taknaa ang pagwali sa pulong sa Dios. Og ang Dios na ang mahibalo diha kanimo igsoon ko, hallelujah, sa paghikap diha sa imong kinabuhi igsoon ko, hallelujah, pinaagi sa pulong sa Dios. Hallelujah. Praise God. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Ang tanang kay mayaan iya sa Dios og magahisgot kita niining pulong awareness. Ang tanan magingon awareness. Awareness mga igsoon ko, hallelujah, to get the knowledge and understanding. Praise God. Ambot pasabot igsuon ko, hallelujah, kini mga igsuon ko mga warning alang sa mga umalabot nga mga panahon o mga panghitabo alang kanato igsuon ko tungod kay gitagaan pamanta o kinabuhi sa Dios. Samtang magaligid ang mga adlaw igsuon ko, aduna pay daghang magpanghitabo sa atong kinabuhi. Amen ba? Praise the Lord. Busa ang atong unahan, gikinahanglan kini igsuon ko nga atong mapangandaman. Praise the Lord. Nga mahibaluandaan nimo igsuon ko kung unsa ang naa sa imong unahan. Amen. Praise the Lord. Aron nga pag-abot unya sa panahon nga naa ka ni anang taknaa igsuon ko, naging aware ka na, hallelujah, og dili ka mahihantong sa kapahamakan igsuon. Hallelujah. Og gikinahanglan kini og importante kini alang kanato igsuon ko nga mga tao sa Dios. Amen? Hallelujah. Kay sa diha nga ang tao dili magbantay sa iyang unahan, sa iyang kaugalingon igsuon ko. Praise the Lord. Hallelujah. Madalas kini igsuon ko ang praise God, kapahamakan. Unsa ni kapahamakan sa Bisaya? Kalaglagan, kadautan igsuon ko, di na kaayuhan. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Praise God. Hallelujah. Awareness, ibig sabihin, igsuon ko, kahibalo kasayuran. Praise God, nga masayod ka, igsuon ko ang imong kaugalingon, igsuon ko nga daan. Praise God, aron maging aware ka, igsuon ko, pag-abot sa tukmang panahon. Hallelujah. Matod pa sa pulong sa Diyos, blessed is the man that heareth the Lord. Praise God. Ang pulong sa Ginoo, bulahan kuno ang tao, igsuon ko, nga mamati kang Jehovah. Praise God. Hallelujah. The word blessed, it means gipanalanginan, bulahan, sa akong pinulungan o sa akong interpretasyon, igsoon ko, swerte. Amen?
Palakpakan nato ang atong Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. But the Bible says, hallelujah, blessed is the man that heareth the Lord. Hallelujah. Pagkanindot na ba lamang mga igsoon ko kanang mamati kita diha sa atong Ginoo. Diha sa pulong sa Dios igsoon. Pagkanindot na lamang og kinigi-encourage kanunay ang mga tao sa Dios nga kinahanglan mamati kita, maminaw kita sa pulong sa Dios. Kay unsa man di ay ang naa sa pulong sa Dios. Hallelujah. Ngano og unsa man daay ang kinailabman niini ang pulong sa Dios igsuon ko. Hallelujah. Matud pa sa balang kasulatan ako ko kamong giingganyo. Mabulahan ka pag mamati ka diha kang Jehovah. I said, mabulahan ka kung mamati ka diha sa atong Ginoo. Amen. Hallelujah. Unsa man di ay pastor, mabulahan ba ko diha sa akong silingan kung mamati ko? Wala ko mag-ingon nga kung unsa ang imong kaabtan dinha igsuon ko. Well, kung mabulahan ka, bulahan ka. Kung dili man igsuon ko. Ang pinaka the best igsuon ko, kung mamati kita diha sa atong Ginoo, dunay kapahilunaan igsoon ko nga giandam sa Dios alang kanato pagmamati kita diha sa atong Ginoo. Kinsa man kining atong Dios nga atong paminawan, kining Dios nga nagabuhat sa langit ug sa yuta, milagroso nga Dios, nakatan-aw sa imong kinabuhi karon, nakahibalo sa imong kaugmaon igsoon ko, ug mao kini ang mga plaster kanimo pinaagi sa pulong sa Dios. Amen. Let's clap our hands to the Lord. Hallelujah. Sa gikaingon ko na, blessed ang boti pasabot, gipanalanginan, bulahan. Hallelujah. Then swerte. Then dunay opposite ni ini. Praise the Lord. Kung gipanalanginan, napoy wala panalangini. Amen. Kung nabulahan ka, napoy wala mabulahan. Amen. Kung giswerte ka, napoy wala swerte o wala di mahalas yun. Amen? Praise the Lord. Ato na ni siya mga igsoon kong common nga pananalita or common mga igsoon ko nga mga sinultihan nga, kadimalas ba ning kinabuhi Nga nung di malas man. Tanawa ragod, walay bugas, walay kwarta, walay uyab. Wala tanan. Mabitaw mga igsoon ko nga nigawas ng kanta nga wala. Di ba? Nadungog ganin nyo, no? Praise God. Hallelujah. Tungod ni anang panghitabo nga niabot sa atong kinabuhi. Nga halos wala tanan. O kita makaingon, akadimalas ning kinabuhi Apan ang Biblia, nagaingganyo din kanato igsuon ko, blessed is the man that heareth the Lord. Hallelujah. Bulaan kuno kadtong maminaw kang Jehovah. Hallelujah. Tungod kay ang atong Dios siya ang tag-iya sa tanang mga butang. Busa kung unsa man ang instruction sa atong Ginoo, mabulahan kita kay ang Dios magahatag kanato og panalangin alang niadtong mga taong maminaw sa pulong sa Dios. Woo! Hallelujah! Hallelujah! Glory be to God in the highest. In the book of Psalms chapter 128, igsoon ko, blessed is everyone that feareth the Lord. Amen. Hallelujah. Bulahan ko nung ang matag-usa igsoon ko nga dunay kahadlok ang Jehovah that walketh in His ways. Hallelujah. Bulahan na usab kuno lahi manausab kini nga ang gulo sa kinabuhi. Kapag duna kay kahadlok diha sa atong Ginoo, mabulahan na sab ikaw ni ana. Unsa paylain kapag hallelujah magasubay ka diha sa iyang dalan, mabulahan na usab kuno ikaw. Og kini nga mga pulong dili kini bakak og mahitabo kini diha kanimo kung duna kay dakong pagtuo sa pulong sa Dios. Woo! Palakpakan nato ang atong Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pulong sa Dios igsuon ko dili kini bakak. Og ang tanan magpanghitabo sa imong kinabuhi igsuon ko basta mosunod ka sa pulong sa Dios. Praise God. Hallelujah. Pagkaanindot na lamang ang kinabuhing Kristohanon, kay bisan lisod dunay mga alantoson isuon ko. Hallelujah. Pinaagi sa ngalan sa atong Ginoo makapahiyom sa gihapon. Hallelujah.
Tanawa na gud ng uban mga igsoon ko. Praise the Lord. Dili mo sa pagpanghilabot ato-ato ra ni. Praise God. Hallelujah. Pagabot sa problema mga igsoon ko murag mupaak na no. Pero mga Kristohanon igsoon pag-abot sa problema, wow, murag dili nimo kahibalan nga walay bugas. Hallelujah. Palakpakan nato ang atong nga Dios. Daw di mo kahibalaan nga wala nay sulod ang bulsa. Gano? Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Panahon sa panimbahon, kusog gihapon mo lukso, kaya kusog gihapon mo dagan igsoon ko. Ngano? Tungod kay ang Espiritu sa Dios nagapabilin diha sa iyang kasing-kasing. Busa bulahan ikaw nga nag-aalaga diha sa Ginoo. Bulahan ikaw nga nagasunod diha sa iyang dalan igsoon ko. Bulahan ikaw nga dunay kahadlo kang Jehovah. Praise the Lord. Hallelujah. Apan, hallelujah. Matod pa sa Proverbs, mga igsoon ko atong balikon, chapter 8, mga igsoon ko, verse 34, blessed is the man that heareth the Lord. Then, watching daily at the gates. Hallelujah. Waiting at the post of my doors. Praise the Lord. Kini ang bot ipasabot igsoon ko. Praise God. Hallelujah. Dili lang di ay nga mamati ka. Hallelujah. Ikaw mabulahan. Dili lang di ay mga igsoon ko nga sige ra kag paminaw igsoon ko. Apan do na po'y gisgutan dinhi sa balang kasulatan igsoon ko nga magabantay magasudong ikaw kanunay diha igsoon ko sa mga ganghaan. Hallelujah. Bulahan usab kuno mga igsoon ko nga magahulat kanunay diha sa pultahan sa atong Ginoo igsoon ko. Pastor unsa may bot pasabot niini igsoon ko. Nagaminsay kini alang ni atong mga ulipon, mga buutan nga ulipon sa Dios igsoon ko. Praise the Lord. Nga nagabantay kanunay unsay pagabuhaton, unsay mandasyon sa Dios, unsay mga buluhaton nga ihatag dito kaniya igsoon ko. Kanunay kining nagabantay kanunay igsoon ko. Hallelujah. Aron makabuhat siya sabot ipabuhat sa iyang agalon. O kita mga igsoon ko mga ulipon sa Dios. Ang atong Dios mo ilabawng agalon. Amen. Everybody shout praise the Lord. Apan alang ni atong mga tao igsoon ko nga din na hallelujah baliwala igsoon ko diha sa iyang mga buluhaton kanunay kini siya mga igsoon kong naglakaw-lakaw wala kini siya kanunay nagbantay. Magbantay gani igsoon ko kanunay naa sa tanang panahon. Amen. Everybody shout praise the Lord. Hallelujah. Bisan naay mo hagad. Dahil sa mga ulipon, magpiknik ta. Sa di lagi ko naaman lagi trabaho uy, di ba? Ngun ana na siya. Ato sa ta magkuan sa ta kay mag-vlog ta kay dakong kwarta, di ba? Mag-vlog. Praise God. Di lang sagi lagi ko kay unsa na may akong amo niya kung mahawa ko din karon. Ang mahitabo nako ugma wala na ko'y trabaho. Amen. Everybody shout praise the Lord. Hallelujah. Diha sa atong kinabuhi dili layo ni ana nga nagpangalaga diha sa atong biing nga Dios. Wala ko mag-ingon nga permanente kada adlaw na mo kanang oras na amo sa simbahan. Apan ang akong bot ipasabot bisan na amo sa trabahoan igsoon ko nakakunik gyapon mo diha sa atong buhi nga Dios. Woo! Hallelujah! Ang bot kong ipasabot bisan naganap buhay kita na ang alignment nato diha sa atong Ginoo igsoon ko. Hallelujah! Aron ang Dios malipay o magpanalangin sa matag usa kanato. Nasayod ko nga doon na tayo daghang makapanginahanglan igsoon ko. Apan walay lain na itong pamaagi igsoon ko. Mao lamang ang pagduol kanunay diya sa Ginoo. Ang pag-connect diya sa kababoton sa Diyos igsoon ko. Hallelujah! Nga samtang kita buhi gitagaag laya diya sa Ginoo sa pagbuhat ning kalibutan dili nato biyaan ang Dios dili nato kalimtan ang Dios igsoon ko nga nagahatag kanatong kinabuhi kay kining kinabuhi usa lamang hallelujah pagkatapos nini moatubag ka sa ugmanan sa atong buhi nga Dios ang importante niini samtang buhi pa gikinahanglan naka-align ka kanunay diha kang Jehova. Woo! Hallelujah. To God be all the glory. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. We need to know the warning of the Lord. Gikinahanglan na siya mga igsoon. Praise God. Nga mahibaluan nato igsoon ko ang mga pahamangno ba.
Hallelujah. Asa na nato makaplagi diha sa pulong sa Dios. Hallelujah. Gikinahanglan nato di ay gihapon ang pagbasa kanunay sa pulong sa Dios. Amen. Hallelujah. Dili lang di ay nga matag Domingo lang ikaw mga igsoon ko makadungog sa pulong sa Dios. Pwede nimong kada adlaw, kada oras makadungog ka sa pulong sa Dios. Pinaagi sa magbasa sa iyang mga pulong. Hallelujah. Sa sinugdan mo na ang pulong o ang pulong uban sa Diyos o Diyos ang pulong. O kinibisan na ka sa bukid, na ka sa imong trabawan. Hallelujah. Pag abot sa vacant time, kinahanglan magbasa ka sa pulong sa Diyos. Kung kinahanglan nimo ang tingog sa Diyos. Hallelujah. Grabe kada kong problema na alang sa imong kinabuhi. Kay kiniigsoon ko dili makita. Naara na din sa sulod. Makaingong kaigsoon kong batinuohon kay kusog mo lukso, kusog mo dagan panahon sa mga pagdaig na sa Ginoo. Apan magbantay ta ni iniigsoon ko. Kay basin bayaon niya na adili kanato ang dili matinuohong kasing-kasing atubangan sa Dios. Woo! Hallelujah! Kini may importante igsoon ko sahay. Hallelujah. Makaingon ko dito sa amo, igsoon ko. Praise the Lord. Nga moingon ko nga, ang paglukso, ang pagsayaw, ang pagdagan, maayo man. Pero kung wala sa imo ang pulong sa Diyos, di malas ka sa imong kinabuhi. Nga no? Bisan pagluto og itlog, pag di ka mahibalo sa procedure, sinugba ang labas. Amen? Praise the Lord. Ang importante, igsoon ko, na kabalo ka, igsoon ko, unsaon pagluto ni ana. Hallelujah. Maupod kini ang pulong sa Diyos, igsoon ko. Importante kini, nga doon na kay knowledge, igsoon ko. Diha sa pulong sa Diyos, igsoon ko. Aron kabalo kang mo handle sa imong kinabuhi. Unsaon ang pag-alaga diha sa Ginoo. Woo! Hallelujah. Praise the Lord. Matingala na lang ta mga igsoon ko. Kay permiro mga igsoon ko, grabe kadasig. Pag abot pila ka bulan igsoon ko. Asa naman? Tuwa na. Hallelujah. Bisag asa gidala sa hangin. Amen? Ang importante ang pulong sa Diyos, igsuon ko, nga kanunay mananatili sa atong kasing-kasing igsuon ko. Praise the Lord, kasing-kasing. Ang atong unahuna, sa atong unahuna o atong kasing-kasing, mao kini ang importanteng mga butang igsuon ko. Praise the Lord. Kay pag-abot sa mga problema, hallelujah, makaingon ka, problema, kabalo na ko nimo mo handle, o wala kay gahom, mohonlos ka na ko, diya sa pag-alagad sa Diyos, mo padayon ko, besan na kay problema. Tungod kay nasayod ko nga ang akong Diyos kagalagaran, gamanan pa kay kanimo. Woo! Hallelujah! Pagkadalaygon ang Diyos sa atong kinabuhi, busabulan ka nga nag-alagad sa Diyos. Bulaan ka nga matinunanon diya sa pag-alagad sa Diyos. Bulaan ka nga nagasubay sa kabubuton sa Diyos. Bulaan ka nga nagatrabaho hadlaw-hadlaw diya sa mga buluhaton sa Diyos. Nagatuo ko, Pastor Bernie, dili mabot niya mga igsoon ko ang pagka-sectional presbyter, igsoon ko kung walay, praise God, mga pag-antos. Niagi na siya, igsoon. Praise the Lord, hallelujah. Kung gusto man kuno nimong maabot ang hinog nga mangga dito sa tumoy, sakana. Amen? Kung di ka kabalo mo saka, uy mangga. Amen? Everybody shout praise the Lord. Sa may kikinahanglan nato, mangga kwarta. Amen? Way hinungdan ng mangga sa ako, Pastor, kwarta. Palakpakan na to ang atong Ginoo. Kung sa may importante mga young people, kwarta gugma. Pag sure ba? Basin ba yaong? Mag-mystery ito niya ha. Praise the Lord. Hallelujah. Unsa kay tinuod ni ini. Praise God. Hallelujah. Doon ay mga importanteng mga butang nga imong kalabuton usahay. Apan di na nimo makabot kung dili nimo di ka mo agi sa mga sakripisyo. Praise the Lord. Hallelujah. Maging aware ta sa mga umalabot. Amen.
Hallelujah. Gikinahanglan nato na mga igsuon ko sa atong kinabuhi nga nagpag-alaga diha sa atong bi nga Dios igsuon ko. Praise God. Hallelujah. Magbantay kita. Hallelujah. Diha sa espiritu nga naa dinhi kanato. Kanang espiritu nga dili matinuohon igsuon ko. Hallelujah. Ang atong kasing-kasing limbungan baya. Amen. May ganang ulitaw, gigugma ko ikaw, labaw nimo, biyaan ko ikaw. Praise the Lord. Grabe ka, limbungan kayo na siya. Praise God. Pwede na nimo buhaton ang the best na makita niya. Amen. Hallelujah. Oo, pero kung wala diri igsoon ko, di na makalahutay. Amen. Wala na'y lahutay. Pero hinumdumi ang atong pagpangalagad sa Diyos. Hallelujah. Palahutay ay kiniigsoon. Praise God. Wala pa tamasayon kano sa mabalik ang atong Ginoo. I don't care kung mabalik ang atong Ginoo sulod tuig. Basta ang akong punto karon nga nagalaga niya sa Ginoo. Mulahutay ko bisan nagay mga problema mabot sa akong kinabuhi. Woo! Hallelujah. Ang importante nakadama na ng daan ba? Kumbaga nakaprogram na ng daan mga igsuon ko. Doon ako yung mga panultion nagaingon sa akong pagpamastor, kining mga problema, package na. Praise the Lord. Hallelujah. Usay problema sa balay, problema mga igsuon ko sa trabahoan, problema sa imong kapitbahay, problema sa love life, problema, tanan nga mga problema, package na samtang mga lagad ta diha sa atong Ginoo. Ibutang na sa atong una-una, kay kung mga lagad ka sa dili-dili na mawala. Apan ang pagkabulahan na diya kanimo igsoon ko, tungod kay nangalagad ka, maabot man si problema, bulahan ka kay dunay Diyos imong masangpit. Dunay Diyos imong babakiluyan igsoon ko. Dunay Diyos kay imong manuulan, ginotabangi ko nining problema. Nga di ako nining kaimtangan nga murag wala na ko paglaom. Let's clap our hands to the Lord. Kayot sila mga igsoon ko gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Og nasayod ba kamo unsay nahitabo sa ilang kinabuhi igsoon ko, nangalipay sila nga nakagawas sila gikan sa Ehipto igsoon ko. Nagapalakpak sila og nagadaig diha sa Ginoo igsoon ko. Hallelujah. Og diha ni ana halahimaya ang pangalan sa Dios niadtong panahon na igsoon ko. But suddenly mga igsoon ko, hallelujah. Careful. Sa atong pagpangalagad sa Dios gikinahanglan kinig lahutay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tungod kay sa ilang kinabuhi, kung imong subaybayan, igsoon ko ang story. Hallelujah. Oo, permero lipay sila, igsoon ko. Nindot kayo mo lukso, nindot kayo mo sayo, igsoon ko. Apan wala sila masayod, nga luna daghang problema, diha sa unahan nga ilang masugatan. Sa diha nga din sa kasugat na sila daghang problema. Hallelujah. Lakad nga pagasulti, na idagat, nagaatang dito kanila, igsoon ko. Unya, doon na po'y nagsunod kanila, igsoon ko, hallelujah. Nga si Paraon, igsoon ko, praise the Lord, nga mong patay kanila. Nagsugod, igsoon ko sila, pagbasol, ngadto sa alagad sa Diyos. Praise the Lord. Apan si Moises igsoon ko walay mahimo. Basta daghan, walay mahimo si Pastor Berne, mga igsoon ko. Ang himuon sa alagad sa Diyos, muhangan o magpalaban niya sa atong Ginoo. Ginoon saya akong buhaton matod pa ni Moises. Ayaw kabalaka Moises. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya kung magauban niya kanimo, o magpakita kong mga milagro, o kinisila. Hallelujah. Pagaluwason sa gihapon. Well, sa madaling salita, igsoon ko, praise the Lord. Itagag instruction si Moises bagison ko, matinud-anon, matinuohon diya sa atong Ginoo. Praise God. Ningon ang atong Ginoo, Moises, itusok ang imong tungkod diha sa mong tubig, o makabaton ka mong dalan. Praise God. O sige, dali, kay hapit na sila ni Paraon. Patay na kita ni ron. Pagtusok din sa diretso makigsoon ko, naana na kalsada.
Mga katawan, manlabang na ta, kay nanay kalsana gyatag sa Ginoo. Dito na po, nangalipay na po ng mga tao, igsoon ko, yehey! Pero kay, praise God, pero may man nagsunod, mga igsoon ko, paspas man sila. Praise God. Sa atong kinabuhi usahay, paspas ang problema kay sa atong pagpangalagad sa Diyos. Amen. Palakpakan na ito ang atong biga Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Usay di na takasimba tungod sa mga kabalaka, igsoon ko, hallelujah. Usay mawad alatag pagsalig na sa Ginoo tungod sa mga kabalaka. Apan, sa gihapon buta ng atong binga Diyos, gitabangan sa gihapon sila sa paglabang. Pag nakalabang na sila, igsoon ko, gibalik sa Ginoo ang tubig kung nakabatay katong ilang problema. Sa atong pagpangalagad sa Diyos, usahay igsoon ko, hallelujah. Bisan tuod, medyo nagkawindang-windang na ang atong pagtuod diha sa Ginoo. Apan maayo ang atong Diyos sa tanang panahon. Hallelujah. Tabangan sa gyapon kita, igsoon ko, na sa gyapon ang pag-amping sa Diyos. Dinikan nato. Dalhay ko na nga itong Ginoo, igsoon ko na itong panahon na, hallelujah, nakalabang na po sila, igsoon ko, praise the Lord, hallelujah, walay undang ang problema na sa gyapon, o katong mga tawhanang mga bagol-bulan, igsoon ko, matod pa sa balang kasulatan, maukanto ang mga nangabilin diya sa dalan, igsoon ko, o wala makaabot diya sa yutang saan. Palakpakan na ito ang atong binga Diyos. Come on, hallelujah. Let's clap our hands to the Lord. Hallelujah, hallelujah. Wala ba kita masayod nga ang atong kinabuhi sama sa ingon anak karon igsoon ko. Sa samtang kita nagpangalaga na sa atong Ginoo, wala ba kita masayod nga ang atong Diyos gamahanan kay sa tanang gamahanan? Wala ba kita masayod igsoon ko nga ang atong Diyos igsoon ko, hallelujah, magsusolbad sa atong mga problema? Gabisan pa sa ato mga kabalaka, igsoon ko, hallelujah, nga nagasunod ini ka nato, igsoon ko, kinahanglan saligan ni mo ang atong biga Diyos, kaya ang atong Diyos na sayod, igsoon ko, unsaon ka pagluwas gikan ni anang kaimtangan ni mo. Praise the Lord, hallelujah. Dini ka nato, igsoon ko. Kaya kung naanak ka ni, dini ka nato ang tinuod nga pagtuig suon ko. Hallelujah. Diha ka magsugod ang imong pagkabulahan. Kaya diha sa imong tinuod nga pagto, mabuhat ni mo ang pinaka-the-best atubangan sa Diyos. Di man yung kakabuhat, igsuon ko sa tanang mga butang. Hallelujah. Kung wala ang pagtuo diha kanimo. Amen. Maging aware tani ana sa atong pagpangalagad sa Dios. Walay laing tumong nganong nagpabautismo ka, kay ang pagpabautismo kaluwasan, ang tumong nining atong pagpangalagad sa Dios, makaabot kita na sa gingarian nga giandam sa atong binga Dios, nga hangtod karon gipaabot nato kano sa amo ba? Let not your heart be troubled. Ye believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go to prepare a place for you, I will come again and I will receive you. For where I am, there ye may be also. Palakpakan nato ang atong bingi, Diyos. Kung wala kay tinod nga pagtuo sa sad sa Diyos, hallelujah, nga mo balik siya din aron pagkuha kanimo, aron ngay paimutang kanito sa mga wala na'y problema nga kaimtangan nga lugar. Kung wala kay pagtuo, di kakaabot na ng gingharian. Amen? Kung wala kay pagtuo, di na masolban ng imong problema, masolban manggaling, pero sunod na anapod, pinakadako pa. Amen? Busa sa atong kinabuhi, igsuon ko, hallelujah, importante nga doon na tayo tinuod nga pagtuo. Kay ang atong puntaryan niini, mao ang gingharian sa Diyos, igsuon ko. Palakpakan nato ang atong binga Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Blessed is the man that heareth the Lord, watching daily at my gates. Hallelujah. Waiting at the post of my doors. Hallelujah. Before ko magtapos, igsuon ko, hallelujah, gikinahanglan kini mga igsuon ko, atong bantayan kanunay ang atong pagpangalagad sa Diyos. Praise the Lord, hallelujah. Pagkanindot na ba lamang mag-igsuon ko nga, apil ka sa kabisi sa kadaghan? Amen? Amen? Alang ka na kung mag-igsuon ko, malipay ko. Praise God. Nga kabahagi ko sa kabisi sa uban. Di kay naging kabahagi ko, mga igsuon ko,
sa pagkatulog sa kadaghanan. Everybody shout praise the Lord. Pag dunay buluhaton diya sa simbahan, wow! Woo! Hallelujah! Brad. Unsa man? Kadang importante ligini kay ko sa ay ang kanang butang dunay panahon, Brad. Praise God, ipahiluna na sa Ginoo lagi. Praise God. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ibalui daghan kitay panginahanglan sa Ginoo. Pero kung unahon nato ang atong Ginoo, tuuhin na mga igsoon ko. Asa ganun na mabasa sa pinadayag? Oh. Alalala, asa mabasa na? Oh, salamat sa Ginoo sa Mateo. Radi ay di sa pinadayag. Manindog tang tanan mga igsoon ko. Praise the Lord.